Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Nagsunod ka ba sa programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary? Sugod karong adlang Domingo, Setyembre 15, tuig 2019, ug sa mosunod nga matag adlang Domingo, gipatas-an na ang ilang oras sa pagsangyaw sa kanginan sa Kristohanong Kasuguan. Gikan sa naandan nga alas 12 sa udto paingon alauna sa hapon, kini gihimo na karon nga alas 12 sa udto hangtod alas 2 sa hapon. Mas taas na diskusyon, mas daghan ang mapupo nga leksyon. Uban nila ni Reverend Charlie Eugenio o mga kauban. PBCM sa RPN DXKO Teleradyo, matag Domingo, alas 12 sa udto hangtod na sa alas 2 sa hapon. Mga kaigsonan o mga mahal nga tigpaminaw nining among programa no sa PBCM, mga langit tong lamdag sa kinabuhi ikan sa Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kon PBCM. Nining tungura amo kamong gidapit o magapanghinaot kami nga inyong tiwason yun para malabdagan kamo sa mga kamaturan. Nga kini nga mga kamaturan gitudlo ni Master kanamo, padayad sab nga among gitudlo kaninyo, mga kamaturan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. O kung may basahon man nga gigamit, nga gitudlo ni Master kanamo, padayad sab nga among gitudlo kaninyo, kini gigamit dili pa para supakon ang Biblia. Mga kamaturan nga kung atong tuhan makapaghatod gid kanato ngadto sa kaluwasan. O sa tuig tinguha mga panghinaot kami nga nakamo sa kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas para mao'y mahimo natong puhunan gamiton sa pagtimbang-timbang ining mga pagpamatod nga among igahatod kaninyo. O dining tungod karon among mga mainitong pagpangamusta no sa tanan nga mga kaigsunan nga nagapatalingog karon sa nagakalilain nga mga dapit labi na sa PBCM compound din nagpahigayon sa pagsuportar sa mga programa sa PBCM. O dili usab pagkalimtan nga sa usa ka tuig adunay atong mga panagtigom Agosto 19, Marso 10 o ang Disyembre 29. Kanang mga bulana sulod sa usa ka tuig mo nay atong atimanon og bantayan alang sa atong pag-attender sa atong conference. Og nining tungod karon magapaila pa ang kauban pang mga ebanghelista. Musta kaninyo mga kailangan mo kisuran din sa Brother Rogirama Camus, bayayo ko rin sa katulad ninyo sa kultura. O karon magpaila pa ang buwan pang ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalanong magkaigsunan kini si Brother Hermogenes Macarayo katambayayo nining higayon na karon sa paghatod sa mga maturan nga kaninyo ug nining higayon na ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kumusta o mayong pagpaminaw kanatong tanan mga minahal nga tigpaminaw sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos may usa nga makauban ining tungura. O duha ka oras kita mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog alas 12 ngadto sa alas 2 ang tagnas kaponon dinhi sa inyong pagpatalinghog sa DXKO Teleradyo Cagayan de Oro City 3C sa 68 sa dial sa inyong mga radyo sa AM band. O makita usab kita sa Facebook mga kaigsunan, live sa Facebook kita. O makita usab kita sa Cable TV sa Parasat Cable sa TV5. O ang atong programa mga kaigsunan, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, mabati usab din nining sigahan sa DXCY City FM Radio 100.1 FM sa Bayugan City, alas 8 ngadto sa alas 9 ng tagnas gibuntagon, ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagnas kagabion matag adlang Domingo. Mabati usab din nining sigahan sa DXRU Radio Ultra 1188
kHz AM band alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagnas sa buntagon sa Cagayan de Oro City. O mabati usab dinihining silihan sa Radyo Bandera, Iligan City, 100.9 News FM, alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas sa kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinihining silihan sa DXPR Pagadian City, launa ngadto sa launa imitsang tagnas kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinihining silihan sa RMN DXDR Dipolog, 981 AM band sa alas 12 ngadto sa launang tagnas kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinihining silihan sa DXMM FM Calamba Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas sa buntagon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinihining silihan sa DYLA sa Cebu City alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagnas kautuhon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinihining silihan sa DYHR Shine Radio sa Toledo City, Cebu, 99.7 FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas kabuntagon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinihining silihan sa Bay Radio 105.5 Boycorat FM sa Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab dinihining silihan sa Kaboses Radio sa Villanueva Misamis Oriental 97.9 FM alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagnas kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab dinihining silihan sa Power Radio 97.7 FM sa Valencia City, Bukidnon alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinihining silihan sa DXRA 100.9 FM Radio natin sa Manolo Portage, Bukidnon alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagnas kagabion. O mabati usab dinihining silihan at tagi karong bulan sa Enero 2020 sa RNN DXMB 648 AM band sa Malaybalay City, Bukidnon, alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Ang akong mga pangumusta sa tanang mga nagasunod sa atong programa via Facebook, via live streaming sa Facebook, o via YouTube, atong mga kaigsunan diya sa Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Amakiton Hermias family, ni Brother Miguel Hermias, ni Brother Juanito Hermias Jr., Sister Julaila Hermias Harrison, ni Brother Alegriano Hermias, Sister Charminia Hermias, Sister Rever Lilita Hermias Barton, ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, nga nagasudong sila via live streaming sa Facebook. At usab nga gipanimbayan ang atong igsoon nga naa sa Saudi Arabia, lagtaw po siya via Facebook, Brother Chonli Gabaya Cartagena. Yagtong gusto magparangat sa inyong mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O karon sa pag-isigot sa tema, balik ko kanimo, Reverend. Ato sang pasalamatan sa tuod Bradoni no sa paghatag og 2,000 ni Sister Julaila Hermias Harrison no. Para this coming December 29, salamat sister sa imong gipahigayon. Og ini karong tungura ang atong pagahisgutan Brad Macarayo, Brad Ronnie, Brad Romy, ang may tungod sa gisgutan sa Dios para buhaton sa iyang mga katawhan. Nga ang katawhan sa Dios gipakita ang mga pagpasumbingay nga ang puasa nga gisgutan kay adunay batang sa puasa nga nagpugong ka sa pagkaon, pero ang puasa nga gisgutan sa Dios mao ang buluhaton nga tangtangan ang mga katawhan kay adunay mga tao nga nasangunan sila sa yugo nga ang maong yugo dili mao ang angay gamiton o kanang yuguha wala na kana ipatuman.
O kini mahibaw ang lamang pinagi nato sa atong pagtuon garon. O kini ang atong susiyon hain. Ang puasa nga gisgutan sa Biblia, Brad Ronnie, nga ang pagisgot og puasa dili ang pagtugong sa pagkaon sa kanunon. Kung dili, puasa kini nga gisgutan sa pagtangtang sa gisgutan nga mga pisi o mga yugo nga nasangon diha sa mga liog sa mga katawan. Okay, Reb, akong basahon din sa Biblia ang gisgutan nga puasa nga mo'y gusto sa Dios nga buhaton sa tao. Sa Isaias Kapitulo 58, versikulo 3 ngadto sa 6, mga kaigsunan, ang akong pagbabasahon ninyo nini. Busa, nga naman nga kami na nagpuasa, na nag-ingon sila, o ikaw wala makakita. Nga naman, nga kami na nagsakit sa among kalag, o ikaw wala magtagad. Aniya karon, sa adlaw sa inyong pagpuasa, kamo nakakaplag sa inyong kaugalingon nga kahimutan, o nagapaningil sa inyong mga buluhaton. Aniya karon, kamo nagapuasa alang sa pakigbugno o pakigbingkil o aron sa pagsamad uban sa kumo sa kadautan. Kamo wala magapuasa niining adlaw aron hindunggan ang inyong tingog sa kahitasan. Bukos kita gadit Brad Ronnie. Pag maghisgot kay ang Dios og puasa, lain kay katong mga nagpuasa kuno ang ilang gihimo pagbingkil. Unya giingon pagod sa Biblia nga nakigbugno ug aron sa pagsamad uban sa mga kumo sa kadautan sa ato pa nisangko ba sa sinontukay ba Brad Ronnie? Ang gisgutan sa Dios nga nining adlaw kamo nagbuhat to ka sa pagsamad uban sa kumo sa kadautan, kamo wala magpuasa nining adlaw aron hindunggan ang inyong tingog sa kahitasan sa ato pa. Kung maunay sistemang pagpuasa nga mosangko sa pagsamad tungod sa sinumbagay, puasa ay tawag sa disana, dili kuno na Puasa. madungog Brad Ronnie sa kahitasan, sa Dios lugar diya sa kahitasan. Ay man din puasa nga gisgutan sa Dios pero mata nga dili kini matang sa pagkaon ba doon eh. Okay, ato ipabayon sa pagbasa sa bersikulo 5 ngadto sa 6 Reverend, ang pagpuasa nga kagustuhan sa tao nga asa Dios nga buhaton sa tao. Ingon. Mao ba kini ang pagpuasa nga akong ginapili ang adlaw alang sa tao aron sa pagsakit sa iyang kalag? Ang ginagong pangutana nga mao daw na ang puasa nga gusto nako para sa tao nga sakiton ang kalag. Okay, kanang magpuasa sa pagpugong sa pagkaon ba doon kay bali man nasakit ang imong kalag niya. Tunoon. Sakripisyo. Ingon daw. Ingon ba niini nga iduko niya ang iyang ulo mayon sa usa ka uway og sa pagbuklad sa sakong sapot og abo sa ilalom niya? Tawgon ba nimo kini nga pagpuasa og usa ka adlaw nga pagadawaton niya? Maulo kag yagi pangutana nga kanang mga matangas pagbuhat tawgon ba daw nagpagpuasa kanang pagsakit, pagduko sa ulo mayon sa usa ka uway, pagbuklad sa sakong sapot sa ilalom, abo sa ilalom niya, dili daw na pagpuasa nga para sa pang-Dios nga gusto sa Dios. Niya sa size ang gusto sa Dios nga puasang buhaton sa tao. Dili ba mao kini ang pagpuasa nga akong napili? Ang paghubad sa mga higot sa kadautan. Ang pagtangtang sa mga bugkos sa yugo o ang pagpagawas sa mga dinaog-daog o nga inyong bungbuon ang tanang mga yugo. O busa adunay gusto sa Dios nga inyong bungguon ang tanang mga yugo, daghang mga yugo. Berdone kay ang yugo god makita man lang nato ng yugo gitaod sa kabaw no, baka O literal nga yugo. literal nga yugo. Busa naghisgot ang Dios nga dili ba mao kini ang pagpuasa nga akong napili, ang paghubad sa mga higot sa kadautan sa ato pa. Higot sa kadautan pisi din na kay ang pisi may tawgon og ihigot. Pero pisi higot sa kadautan kinahanglan ding tangtangan sila niya na Brad Macarayo, Brad Rome, Brad Rone. Ang pagtangtang sa bugkos sa yugo, bugkos lang gyapon diin ng yugo. Ug ang pagpagawa sa mga dinaog-daog ug
nga inyong bunggoon ang tanang mga yugo. Ubara din nato sila sa higot o pisi sa kadautan. Kaya sa Biblia ba may pisi o higot ba din sa kadautan, Badrome? Sumala sa Biblia? Aduna gyud kana Reverend. Ato lang pagbasahon kining nakasulat sa Isaias, sa iyang kapitulo 5, bersikulo 18 nagingon. Alayat niya itong mga nanaguyod sa kadautan, pinagi sa mga pisi sa kabagakan. O sila, ingon sa pisi nga gihigot sa kurmata. O sa sala, O sa sala, sa kurmata. o sa sala ingon sa pisi nga gihigot sa karumata to ayong balikan ta pagbasa mga malamong tigpaminaw para maklaro. Alaot niya tong mga managuyod sa kadautan pinagi sa mga pisi sa kabakakan o sa sala ingon sa pisi nga gihigot sa karumata. Naad ay mga tao nga naguyod unta ni anang pisiya pero maalaot sila kay ang pisi nga nakaguyod nila pisi sa kabakakan busa kung magisgot tag pisi higot pisi o higot ay na sa kadautan pinaagi sa pisi sa kabakakan naguyod sila niya na busa ang gipasabot nini mao ang mga tao nga nahigtan ay kay pananglitag hayop baka di ba kabaw di ba ang kabaw pwede diha ihikot sa iyang ilong ang pisi o sa liog paggunita na nimo ang kabaw o mga hayop nga din imong gihiktan sa pisi madala na nimo kanang kabawa busa ang mga tao gipanag-ing niya na nga duna di ay nahigtan sila ibali sa liog busa gusto sa Dios nga tangtangan sila sa mga pisi sa kadautan kay maunay gusto niyang puasang pili nga mo'y buhaton sa mga katawhan sa Dios. Karon, ang atong pangutana kay pisi man ni sa kadautan o pisi sa kabakakan kisay tag-iya nining pisia o niining gapusa nga mo'y nakagapos o nakaikot kanila baka busag kinanglan nga sila tangtangan. Ang tag-iya nimo kamatayon tungod kay kanang pisi sa kabakakan o nang giingon nga gapos sa kamatayon busa ang tag-iya ana mao ang kamatayon atong mabasa diri sa nakasulat sa Salmo kapitulo 18 bersikulo 4 ang mga gapos sa kamatayon milikos kanako ug ang mga baha sa pagkadili Dios nun nagapahadlo kanako busa kung kinsay tag-iya ni anang pisi sa kabakakan mao kana ang kamatayon o kanang pisi sa kabagakan gitawag kana gapos sa kamatayon. Busa klaro mga malamong tigpaminaw busa di ay sila nahiktan niya na. Busa gusto sa Dios nga tangtangan sila sa gipakita sa Biblia sa pisi sa kabakakan katong gibasa ni Brad Rome ug sa gibasa ni Brad Rone sa Isaias kapitulo 58 bersikulo 5 o 6 nga ang pagpuasa nga akong ginapili ang adlaw alang sa tao aron sa kinibang puasa daw ang akong gipili ang adlaw alang sa tao aron sa pagsakit sa engkalan ingon ba daw niini nga iduko niya ang iyang ulo ingon sa usa ka uway og ang iyang pagbuk og maingon sa usa ka pagbuklan lugar sa sakong sapot ug abo sa ilalom niya tawgon ba daw nimo kini nga pagpuasa ug usa ka adlaw nga pagadawaton ni Jehova ang Dios Biblia dili ba mao kini ang pagpuasa nga akong napili ang paghubad sa mga higot sa kadautan ang pagtangtang sa mga bugko sa yugo ug ang pagpagawa sa mga dinawdaog ug nga inyong bunggoon ang tanang mga yugo. Sa ato pa, puasa, nagipili siya Diyos kay pabot sa iyang makatawan, paghubad sa mga higot sa kadautan o pagtangtang niya na sa bugko sa yugo. Matong gibasa ganina nga pisi sa kabakakan. Nga kanang pisi sa kabakakan o kadautan nga matod pa nga gihigot
nga mao'y nakagapos ang tag-iya niya na mao ang gibasa ni Brad Bacarayo ang mga gapos sa kamatayon di. Ang tag-iya niya na si kamatayon nga may gapos o may pisi sa kabakakan o sa kadautan. Nga nahigot sa liog sa mga tao, puriso nga sila tangtangan niya na. Karon ang pangutana, Brad Ronnie, kinsa ba kini sa kamatayon nga may pisi o may gapos nga alaot ang mga tao nga maguyod unya nining gapos nga ang nakagapos mao si kamatayon nga may gapos o may pisi sa kabakakan. Sa Biblia Reverend, kining kamatayon, gihulagay mo kining katapusang kaaway nga pagalaglagon. Basahon ako ang priba dinis unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 26. Ug ang katapusang kaaway nga pagalaglagon, mao ang kamatayon. So si kamatayon di ay gingog katapusang kaaway nga pagalaglagon, mao ni gisgutan nga may gapos dito sa gibasa sa 18:4 Salmo. Ngunit ipatangtang sa Dios ng gapusa, kung malikusan ka na ng gapos sa kamatayon, ipatangtang na sa Dios mo na gitawag paasa. Kaya kung dili ka matangtang, nagsunod-sunod ka ng mga gapusa diya kanimo, alaot ang taingnan sa tao. Ilagway sa Biblia, ang kamatayon nga may gapos, katapos ang kaaway nga pagalaglagon. Okay, naguyod sila niya ng gapusa o pisi sa kadautan. Nakaroon ang atong sosyon. Kinsa ang ipasabot nga katapos ang kaaway nga pagalaglagon pero may dala siya nga gitawag og pisi o gapos o bugkos, Brad Bacarayo, sumala sa Biblia. Walay lain mo kana ang yawa. Diri sa nakasulat sa Hebrewanon, kay si Pablo may nagsulti sa 15:26. Si Pablo po'y nagpahayag sa nagsulat sa Hebrewanon. Siya nagsulat sa unang Korinto. Siya nagsulat sa unang Korinto 15:26, nga gibasa ni Brad Rooney nga ang katapusang kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon. Kanang giingon nga kamatayon nga katapusang kaaway nga pagalaglagon mao nang giingon diri nga yawa. Sa Hebrewanon 2:14, busa sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo. Siya gayud usab miambit niini aron pinaagi sa kamatayon, managlag niya ang may gahom sa kamatayon. Kinsa mao man dito sa unang Korinto 15:26 ganiya nga sa ato pa ang yawa. Busa katunay katapusang kaaway nga pagalaglagon gipahayag ni Pablo sa 2:14 sa Hebrewanon sulat niya mao kana ang yawa. Usa siya ang tag-iya niya ng pisi sa kabakakan, mga malamong tigpaminaw. Gapos nga ipatangtang ka ng gapos o yugo nga naa sa liog nga naikot sa mga tao. Mo na lugar ang gisgutan nga mo'y nakapaguyod kaniya. Ang botra bang ipasabot niya na mga kigalan, doktrina ra ba na? Nga mo'y nakapahikot kanimo ato ni maanam-anam garon sa pagsulbad. Pero tanaw na to kay pisi man ni sa kabakakan ang tag-iyan nini ang yawa. Ang yawa ba di ay maubagyod ang tag-iya sa kabakakan, Brad Romy, sumala sa Biblia. Maugin ka na, Reverend. Ato lang pagbasahon kini nakasulat sa Juan sa iyang Kapitulo 8, versikulo 44 na gingon. Kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug ang inyong kinuha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mao'y usa ka mamumuno, sukad pa sa sinugdan ug siya walay labot sa kamatuoran kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Pinig pamakak niya siya magasulti tukma sa iyang kaugalingon kinaniya kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak. Klaro na to, mga kaigalaan, no? Nga kini di ay si Satanas o yawa adunay mga anak o kay aduna may mga anak gitawag siya amahan sa mga bakak sumala sa Biblia. Unya gisgutan nga mamumuno mao tong sa gibasa gadina sa permiro nga sitas nga ang nagbuhat niya na nga sistema nga puasa nga nagsinamaray pinagi sa mga kumo, dili daw makaabot ang ilang gibuhat ngadto sa Dios kay lagi nakita man nato nga
Giingon sa 58:4 kung balikan ta ka ng punto diya o niini nga giingon na karon kamo nagpuasa alang sa pakigbugno ug pakigbingkil aron sa pagsamad uban sa kumo sa kadautan. Kamo wala magpuasa nining araw aron hingdunggan ang inyong tingog sa kahitasan. Kaya di man tumaong pagpuasa, busa si Satanas ay mamumuno. Pagka di na niya mahimo, gitawag o mupatay lugar pagsamad, di kung mahinaykan ka pagsamad, pinagig mga kumo. Muna nga ang mga alagad sa Diyos sa tinuod lang, naaragod sa katarungan. Kunya, og sa katarungan man, kuhaon, di pod nga kini niyang personal na bisag unsa na lay mauna-unaan basta lang ka makasulti ka para sa imong kaatbang. Muna nga diplomasiya ang gihatag o instruction sa Dios diya sa iyang mga alagad. Karon di na klaro na nato nga ang tagiya sa pisi sa kabakakan maalaot ta si Satanas di ay. Namo ni nga pagtangtangon gani ang pisi sa kabakakan nga giingon namo nga kana doktrina nga mo'y nakapatuo kanimo kinahanglan nga inigtangtang niya na yan ang pisia o gipakasamag yugo kay kana gong yugo ibutang man na sa liog. Kana pong ibalik kwintas nga literal ibutang man na sa liog. Ang kamaturan o ang mga kasuguan nga iya sa Dios ipakwintas o ipabutang gina sa liog sa mga alagad sa Dios. Pero kung gipakwintas-kwintas tag kasuguan nga wala na naipatuman mga malamong tigpaminaw, muna nga gusto sa Dios na tangtangan sila di anang pisia o niya ng higuta o niya ng doktrinaha. Pag magisgot og pisi sa kabakan, may pisi sa kabaturan. Hain ang prueba niya na Brad Makarayo, kamo na ang gipasabot nga. Di gani matunong ng mata nga sa kasuhan nga gipasulob nila ingon nga nahiktan sila niya na ingon nga gipakasamag pisi. Ginalang tangtangon ka na kay suluban sila pisi sa kamaturan dili sa kabakakan. Niya ang prueba ni ana nga kay kanang higot sa kanang gyud gapos kamatayon pisi manas kabakakan mga bakak ba mo na gyud ni revered nga doktrina nga bakak mo nang gusto sa Dios kay ipatangtang unya human nga ipatangtang ipahubad na buti pasabot sulo ay higot na pugtong giingon nga dili kabakakan katubang gitawag kamatuoran dinhi sa nagkasulat ang kamatuoran di pakasama po na sa higot o pisi kay ikahigot kana diri atong basahon sa Proverbio 3 bersikulo 1 hangtod ang atong pagbasa sa bersikulo 3 ang atong pagabasahon nga nakasulat sa balaang kasulatan. Anak ko, ayaw hikalimti ang akong kasuguan, apan bantaye sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo. Kay ang kadugayon sa mga adlaw ug mga tuig sa kinabuhi ug pakigdait, sila igadugang kanimo. Ayaw pagpabiyaa kanimo ang kalulot ug kamatuoran. Ihigot mo sila ang katong kamatuoran sa imong liog. Isulat mo kini sa ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing. Klaro nga ang kamatuoran di pagkasama sa pisi. Tungod kay matod pa sa pagpahayag ang kamatuoran, ihigot mo sa imong liog sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Diha sa kamatuoran, wala gyud bakak diha tungod kay basahon sa nako unang Juan 2:21 gisulatan ko kamo niini dili tungod kay kamo wala mahibalos kamatuoran kun dili tungod kay kamo nahibalo nga walay baka nga nagagikan sa kamatuoran. Sa kamaturan day pulos lang gyud kamatuoran mga malamong tigpaminaw ug sa ibasa ni Brad Makarayo na ay pagpabantay sa sugo kay lagi kanang sugo apil na sa pagpakisama sa pisi sa hain mabasa. Balikan ta lang ang punto kay ug malipat ta mga malamong tigpaminaw naa sa 58:6 ingon nini sa Isaias. Dili ba mao kini ang pagpuasa nga akong napili? Ang paghubad sa mga higot sa kadautan? Ang pagtangtang sa mga bugkos sa yugo? Pag-ingog, bugkos sa yugo. Ug ang pagpagawas sa mga dinaog-daog. Nga inyong bunggoon ang tanang mga yugo. Kanang yugo, mo kana nga sablay sa liog, ingon nga gisangon
imo din ang gidawat, gipas-an mo na imo nang gituman sa lain pagasulti. Nakaron, ang atong susihon, kini bang yugo, mao ba ni ang gisgutan nga pagsangon, nga gituman nila kay gisangunan sila. Pero ang nagsangon, mga katawhan, masakit man isulti, pero mauman, mga katawhan ni Satanas kamoy nagdala sa pisi sa kabakan mo sa giyon. Kamugikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, kay ang yawa mamuno sukad pa sa sinugdan ug walay labot sa kamaturan. Kini bang yugo nga gisgutan Brad Ronnie, kini ba mao ba ning gisgutan nga gisangon po sa ilag yung tumanon kay mao may gisangon? Mao gyud Reverend, sa panahon sa atong Ginoong Kristo yung mga tununan mao gini ang ilang gisgutan nga kanang yugo, mao gini gisangon. Asa nagisangon sa simbolo lugar nga diya sa liog o kumbaga literal pangayugo anak gid na sa liog ibutang. Niya basahon ako sa Buhat kapitulo 15 bersikulo 10. Ini ang nakapahayag sa Biblia. Nan karon nganong inyong mang tintalon ang Dios Matod pa ni Apostol Pedro. pinagi sa pagsangon ug yugo diha sa liog sa mga tinunan. Sa yugo nga bisan ang atong mga ginikanan ug bisan gani kita wala makahimo sa pagpasan. Oh, di nakita nato nga klaro nga kanang yugo gipapasan kana nga gisangon pero matod pa ni Apostol Pedro isugod na nimo sa bersikulo 7 sa kapitulo 15 si Pedro ay namulong na karon nganong inyo mang tintalon daw ang Dios pinagi sa pagsangon og yugo ya sa liog. Oh. Sa mga tinun-an sa yugo nga bisan ng atong mga ginikanan og bisan gani kita wala makahimo sa pagpasan di. Palas anunon gina nga yugo gisangon imo ginang tumanon. Na karon nining puntuha sa yugo nga gipasangon ipakita ba na ni Kristo nga naghatag po siya pagsangon sa maong yugo Brad Bacarayo sumala sa Biblia. Oh, sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 ug 30. Umari kanako kamong tanan nga nabudlay ug nabugatan ug papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo ngadto lugar sa mga tinun-an diha. O pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop ug mapaubsanon sa kasing-kasing ug makakaplag kamo pahulay sa inyong mga kalag kay masayon ang akong yugo ug magaan ang akong luwan. Oh, di nakita nato ingos Kristo. Isangon ninyo ang akong yugo. Og pagtuon kamugikan kanako sa yugo, ibutang man na sa liog. Pagtuon kamugikan kanako, kay ako maaghop og mapaubsanon og makakaplag kamo kapalan alang sa imong kalag kay masayon ang akong yugo ug magaan ang akong luwan. O di nakita nato sayon ra kuno ng yuguha ug magaan kuno ang luwan. Kay kanang luwan mo man ang ibutang lagi diha sa atong liog. Na karon pagbasahon nato kanang magaan ang kay masayon ang akong yugo ug magaan ang akong luwan. O nigawas na kana mga kasuguan na nga gisangon hay nang prueba. Niya sa unang Juan. Ingon nini ang atong makita sa pagpamatod sa Biblia sa kapitulo 5 bersikulo 2 o 3 nagaingon. O gatong mailang nga kita nagahigugma sa mga anak sa Dios pinagi nini. Kung mahigugma kita sa Dios og magatuman sa iyang mga sugo. Kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo ug ang iyang mga sugo dili mabugat. Okay, taon mo. Magaan ang akong luwan. Unsa man? Nibalik sa mga kasuguan nga dili mabugat. Mo na nga gitawag og gaan parti kanas mga suguan. Busa ang Dios din nahibaw siya na may mga tao Brad Bacarayo, Brad Rome, Brad Ronnie nga nagpasangon-sangon og mga kasuguan. Pero kana kayang matawa sa kasuguan, dili na angay ipatuman po sa tangtangan ang mga tao kay intaon. Naguna-una sila nga mo ni tinuod, pero pisi na di sa kabakakan ang nasagon o nasulob sa ilaha. Mo'y nakaguroy kanila po sa inigtangtang kay nasuloban man sila nena, naguyod sila. Busa importante, mga mahal nga tigpaminaw,
nagtuota nga ang doktrina o pagtulunan sa PBC dili tinod pamatia sa usa ta mo hatag sa paghukom. Kay basig ang imong giingon nga dili tinuod, mo'y hinoy tinuod. Kaya ron makumpara nato nga kanang atong kasuguan nga nadawat, tinuod ba na nga kasuguan? O tinuod ba nga ang mga membro sa PBCM o ang mga ministro sa PBCM walay pagbantay sa kasuguan, buti pasabot, wa ba mi magsulob og yugo, wa ba mi magkwintas og kasuguan nga gipakasamag PC. Ang problema ba kining among nasulob PC ba ni sa kabakakan busa naguyon mi mo na ang inyong PC karon nga gituhan ninyo nga doktrina nga mo'y nakapaguyod ninyo mao ba na ang kamaturan? But party, both side nato, pwede kami nga nahiktan mi sa PC sa kabakakan nga mo'y nakapaguyod kanamo ug ang inyo mao ang PC sa kamaturan. Pwede nga ang inyo PC sa kabakakan naguyod kamo niya na o kami anaa sa PC sa kamaturan. Bueno, ang Biblia mao ang mudag pagpamatuod nini para makuha nato. Kay kini magtinangtangay man ta. PC nga dili mao nga doktrina kasuguan, bisag asa nga doktrina. Kinahanglan nga ang inyong gibuhat ay pagpanangtang. Mosab ang among buhat pagpanangtang. Pero kung kami manangtang, gibase na mo, nakahibaw mi nga nakasulat sa Biblia nga balaod sa Dios nga mutangtang yun ang mga alagad sa Dios kay mo kini ang kuasa nga igipili nga mutangtang sa mga higot sa kadawtan o pisi sa kabakakan nga ang tagyan ning doktrina mao ang yawa o Satanas sumala sa Biblia. Magsinatanasay man usag-usa kanato sa makapriba lang. Nakaroon, gihimong gabayan ni Mitchell Bendilio o mo iyang gikasukan sa mga ministro sa PBCM o mo gani po masuko man sila o dili ilagid pong bulaton nga ang mga wala magbantay sa adlaw nga igpapahulay dili daw gyud kana mao ang katawan sa Dios. Dili malimod brad karayo, di ba? Sa nagdoktrina nini sa 70 Adventist o kon giluwatan nilang pagpamahayag kay naning kamot sila masabtan pod ng ilaha. Mao nga kami pod naning kamot pod nga masabtan pod ning amoa. Pero kung naghisgot mo kanamo og kami naghisgot kaninyo ma-evaluate sa inyong mga kauban o pastor o dili mo pastor, dili nahasubay ang mga pagpaningil kung maningil tag kabakakan man kaning amoa. Pero kini diplomasiya na mo ang paagi sa pagpaningil. Gigamit nila nga ang pagpahulay padayon ang ikapitong adlaw sa simana kay ang wala mapadan diya ang katong seremonyalo. Doon ang seremonyalo nga ilang gi-explain nga kitan hibaw ko niya na mao ang tinuig ug ang binulan na pahulay. tinuig o binulan nga pagpahulay. Pero ang gitawag og pahulay nga dili tinuig o binulan doon Mao nang nasulod sa simana ang adlawng Sabado muna gitawag og ikapitong adlaw. pitong adlaw. Por iso niini gisgutan o gipamugatan kuno ni Kristo gisampit niya ang adlaw igpapon.
ang ilang pagpatay, nakay mo silang pag-alagad sa Diyos, kay ilang giuna-una nga kining Kristo. Mo may tag-iya sa pagsupak-supak sa doktrina nga iya sa yawa. Musa, kung tinuon mas Kristo nga yawa, di, ang uban, kung patyon lugar ang mga tinunan ni Kristo, kay si Kristo yawa man, di maguna-una. May rabitaw pong patyon, kay yawa man na sila. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, giyawa ba di ay ang atong Ginoong Kristo, Brad Ronnie, sumala sa Biblia, atong pamatud-an sa kung naabay nag-ingon ni Kristo nga giyawaan siya si Kristo, di kung giyawaan di ang iyang matinunan na sakop sa pagtulunan sa yawa. Okay, atong basahon Reverend nga sa panahon sa atong Ginoong Kristo, giyawa pud siya sa mga tao nga wala magtuo kaniya. Basahon ako dinhi sa nakasulat sa Biblia sa Juan kapitulo 10 bersikulo 20, matud pa dinhi. Daghan kanila ang nanag-ingon, kini siya si Kristo ang pasabot, giyawaan og nagsalimuang nganong mamati man kamo kaniya. So sa mga tao sa unang panahon nga mudawat kang Kristo, siya mo'y kamaturan, matud pa nila, ilang giingnan si Kristo, kini siya giyawaan og nagsalimuang. O di, si Kristo ba ni Ana? Nanubag ba nga giyawaan, giangkon ba ni Kristo nga giyawaan gid siya Brad Macarayo? Wala eh. Diri sa nakasulat sa Biblia sa Juan kapitulo 8 bersikulo 48 o 49. Kanya mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, dili ba husto kami sa among pag-ingon nga ikaw sa Marianhon og giyawaan? Si Jesus mitubag nga nag-ingon, ako wala hingyawa eh. Hinunua ako nagapasidungog sa akong amahan ug kamo nagapakaulaw kanako. Pag-ingon sa mga Hudiyo nga dili nagtuo ni Kristo siya giyawaan, matupan ni Kristo, wala ako hingyawa eh. Hinunua ang amahan, mao ang nagpadala kanako. Pero Kristo din nga kamo nagpakaulaw ka nako. Busa kini di ang dili kamaturan, magpakakamaturan niya mo'y mudalag pagpakaulaw, no? Ngadtos kamaturan. Na karon mao nga ato ning masaksihan karon nga magpakaulaw diining dili kamaturan niya, mag-ingon hinuon nga sila mo'y kamaturan. Bueno, niya nakita sa pagsusi karon nga mao nga mga lawgiw gid sila ang mga tinun-an ni Kristo. Nga ang giingon ni Kristo, pag-ampo kamo nga ang inyong pagpangalagyo dili unta may atol sa tingtugnaw o maatol sa adlaw nga igpapulay. Karon, sa balaod sa adlaw nga igpapahulay, Brad Ronnie, unsa man ang gidili sa balaod sa adlaw nga igpapahulay? Okay, basahon na po dinhi sa Jeremias Reverend ang pagsusi kung unsa ang balaod nga gidili sa adlaw nga igpapahulay. Jeremias kapitulo 17, bersikulo 19, nako pagsugod sa pagbasa ngadto sa bersikulo 22. Ingon ini ang atong mabasa. Mao kini ang giingon ni Jehova kanako, lakaw og tindog sa ganghaan sa mga anak sa katawhan, diin ang mga hari sa Huda mosulod, og pinagi niini sila mugula og sa tanang mga ganghaan sa Jerusalem. Sa punto pa lang, Brad Ronnie, na ay pagsulod no og paggula. Pero asa mugula Sa ganghaan. sa tanang mga ganghaan sa Jerusalem. Oo. Kay kana di ay ganghaan sa Jerusalem, kung musulod ka niya na mugula, kung mugula ka, di buti pasabot ka sirado-sirado din na. Pag musulod ka, siradaan, kung mugawas ka na, abrihan, pero naana sa ganghaan sa Jerusalem. Dayon, Okay, og ingna sila. Pamati kamo sa pulong ni Jehova, kamong mga hari sa Huda o tibok nga Huda. Og tanang mga pumuloyo sa Jerusalem nga mosunod niining mga ganghaan. ganghaana. Ganghaana. Mao kini ang giingon ni Jehova, magmatngon kamo sa inyong kaugalingon og ayaw pagdala sa bisan unsa nga palas unon sulod sa adlaw nga igpapahulay ni dadon kini pinagi sa mga ganghaan sa Jerusalem. Ni magpas-an kamo og mga palas-anon ngadto sa gawas gikan sa inyong mga balay sa sulod nga sa adlaw nga igpapahulay ni magbuhat kamo og bisan unsang buluhaton o bulahatuna.
hinunua, balaanan ninyo ang adlaw nga igpapahulay, ingon sa gisugo ko sa inyong mga amad. Ay di klaro kayo nga pag mosulod ka sa Jerusalem, sa ganghaan niya na, pwede ka mugula. Unya, sa maong ganghaan, ang balao din sa adlaw nga igpapahulay ba doon Gidili ang pagdala bisan unsa nga palas-punon sulod sa adlaw nga igpapahulay, midadon kini sa mga ganghaan sa Jerusalem. Unya gidili pod ang pagpas-an sa mga palas-punon ngadto sa gawas sa inyong mga balay sa adlaw nga igpapahulay. Bisan pa ang mga pagbuhat ug bisan unsang bulaton na rin gidili kana. Nga balaod kana nga gidili atol sa adlaw nga igpapahulay. Di sa ato pa, hain kining adlaw nga igpapahulay nga gingon sa Biblia, Brad Bacarayo, nga bisan niining alawa, walay palasanon o mga pasanonon nga pagadadon sumala sa Biblia. Mao kining naa sa nakasulat sa Exodo, Kapitulo 20 ang atong pagabasahon, versikulo 8 hangtod versikulo 10. Hinungduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ini. Sa unong kadlaw pagabuhaton ang buluhaton mo o gingon ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan sa adlaw nga ikapito mayo sa kaadlaw nga igpapahulay. Alang kag hiyubang imong Dios niining adlaw dili ka magbuhat. Ikaw bisan ng imong mga anak ka lalaki, bisan ng imong mga anak ka babae, bisan ng imong mga sulugon, bisan ng imong mga sulugon nga babae, bisan ng imong mga kahayupan, bisan ng imong mga dumulong nga anaa sa sulod sa imong mga pultahan. Sa versikulo 11, Sa bersikulo 11 giingon sa pagpahayag sa atong padayunan, giingon kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini ug mipahulay sa ikapito ka adlaw. Busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga igpapahulay ug gibalaan niya kini. Kuning balaod sa adlaw nga igpapahulay nga unom ka adlaw buhaton ang bulaton. Way lalis nga ang adlaw nga igpapahulay ikapitong adlaw mao ang Sabado sa semana. Ang unang kaadlaw gikan sa Domingo o ng adlaw sa semana sa atong kalendaryo makita mo na gikan sa Biyernes, gikan Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, magbuhat ka sa bisan unsang bulaton. Doon na may imong mga palasanon, nga pasanon. Pero sa adlaw nga ikapito, kamong Sabado, walay bisan unsang mga bulaton o palasanon nga pagabuhaton. Mo ni ang mapiot nga balaod sa Dios kay tinuod man nga gimuntar o gipakita kini sa Dios. Nakaron ang ato namang susihon pag-ingon ni Kristo sa Mateo 24, versikulo 20, sa gibasa kaganina sa unan nga mo ilang gikapyutan para isangon sa mga katawhan para magtuman, magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kung sila'y mo sabot ini, bulag naman sa gisulti ni Kristo din Pag-ampo kamo nga unta ang inyong pagpangalagyo dili mahatol sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Doon na sila bulaton nga pagpangalagyo. Nga ipag-ampo sila nga dili maatol sa adlaw nga igpapahulay. Kay ngano baday, unsa baday ang may tabo sa adlaw nga igpapahulay, Brad Ronnie sumala sa Biblia kay wala rabay palas-anon nga buluhaton. Makakalagyo ba di ay ang tao kung maatol sa adlaw nga igpapahulay sa mga palas-anon nga ilang buhaton, dili man sila pwede sa pagsulod na nila sa ganghaan sa Jerusalem o sa paggawas. Makagawas ba di sila basta dili pa mahuman ang adlaw nga igpapahulay doon Dili rebelen mabitaw nagingon si Kristo sa iyong mga tinuna na ampo mo nga sa inyong pagpangalagyo dili mihatol sa adlaw nga igpapahulay. Kay kanang panahona pag-abot sa adlaw nga igpapahulay, dunay mga pagsugo ana nga takpan ang ganghaan sa Jerusalem. Wa gyud makakalagyo niya na. Okay, pasabot sa Jerusalem ba doon kuralado na. May agianan nga proper nga didto ka mosulod. Pag adlaw nga igpapahulay na sirad ana. Di, kung
lutuson mo dito sa sulod kinsa magkunoy makakalagi mo libot-libot mo diha Wala masakpan gyud mo. Hmm. Dili makakagawa sa Jerusalem kay matod pa nimo siradaan man di ang gagaan sa Jerusalem Oh. sa puriba Brad Ronnie. Okay. Basahin ako rin dito sa Nehemias. Kapitulo 13, versikulo 19. Gingon. Og nahitabo nga sa misugod na ang kangit-ngit diha sa mga ganghaan sa Jerusalem sa wala pa ang adlaw igpapahulay. At pa-bernis ni sa lugar nga kangit dito na Ribrino. Oo. Kuan man eh, pagkasunod, Sabado naman, mawalang adlaw igpapahulay. Ako, misugo nga ang mga pultahan, takpan, o misugo nga kini dili pagbuksan hangtod sa liwas sa adlaw nga igpapahulay. Sugo daw nga pagsira, kanang hinangat ng adlaw nga igpapahulay, adto na pagbuksan sa pagliwas na. Huwag yung makakalagi tungod niya na. O pipila sa akong mga alagad, gibutan ko sa mga ganghaan, aron, nga wala ngay palas anon nga pagadadton sulod sa adlaw nga igpapahulay. Oo. Di wa gyud pala sa anon nga mabuhat sa adlaw nga igpapulay kay gidili man unya di po kakagawas kay sila daan man ang pultan sugod pa sa Bernes sa kagabion na. Antod sa liwas. Hangtod sa liwas, adi pwede na kay liwas naman ang adlaw igpapahulay. Mag-ingon si Kristo nga pag-ampo mo nga dili mo may atol ang inyong pagpangalagyo sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay kay wa may makakalagyo. Tungod kay higpit magani kayo, pabantayan pamanggani ang mga pultahan nga gipangsirhan, gawas sa gisirhan, pabantayan pa yun. Unya kay sugo man lagi na sa Dios di gyud kapalibang. Mao ning giingon nato nga kung pananglitan sila maoy nagdala sa pisi sa kamatuoran, unya kitay ilang tangtangan. Ano man nga sa pagsulti sa atong Kristo gihimo man nila kini pagpabantay sa adlaw igpapahulay nga kini pagpasidaan man ni sa atong Ginoo Kristo sa iyang mga tinunoan nga sa diha nga mahitabo ang lutos, ang ilang pangamuyoon nga dili unta mahiatol ang lutos unta nga adlaw sa igpapahulay kay wa man sila kaagian anang panahon. Dili man na gipasabot ni Kristo nga Mm. kini niang Mag-amulay sila, ang mga muyo sila, dahil sa adlaw pahulay kay sila, pabantayo na sila. kay sa barista sila maglaruhon. Kasi may mulutos nila nga naman sila simbahan sa sinagoga. Sa adlaw nga igpapahulay. Di og dunay mulutos nila, ang paglutos raman diha o ang kamatayon nga ilang sangkuan kadto mang naglapas og di sila maglapas. Way kahadlukan. Way kahadlukan wag lapas. Way kahadlukan. Unya unaw na aragot mga kaygalaan kay kung pananglitan mugawas lang gid ka lugar sa adlaw igpapulay para ka malutos. Ha? Bakit pasabot nga walay peligro sa mga tinud-an ni Kristo kung sabrista sila o nagbantay sa adlaw igpapulay kay kinsa may mulutos wa man gilutoson nila. Kana kay lutoson sila, wa day sila sa adlaw igpapahulay. Nakasulod niya na busa gipanghinaot na nga unta dili maatol sa adlaw nga igpapahulay kay kung maatol di gyud ka pangalagyo. Mao kana ang buot ipasabot. Busa aside niya na napaygisgutan gani si Apostol Pablo nga tungod sa mga paglutos nga ilang dangatan badroni naghatag pa siya explanation nga unta ang tao sa iyang panahon muawat unta niya nga dili siya minyo. Tinuod. Dili po nagbawal si Apostol Pablo nga dili gyud gidid-an gyud pagminyo. Apan tungod kay si Apostol Pablo ulahiman nga apostol diha sa atong Ginoo Kristo pagkatawag kay sawa pa matawag siya sa anong giingon natong ulahi 12 man gud ang natawag pero nagbudhi si Judas gipulihan si Judas ni Matias. Di 12 lang gyapon. Una kini si Apostol Pablo Saulo man ang ngalan niya na sa sinugdan maglulutos. Sa iyang pagka maglulutos nakabig siya diha kang Kristo. Nahimo siyang tinun-an busa atong giingon ulahi siyang apostol gikan sa 12 nga natawag. Ingon ini nga atong mapakita nga tungod sa pagkasayod gyapon niya kay
Wa man maundang ang paglutos sadyang natawag na siya. Nagdugang siya pagpanambag nga unta may sama ang mga tao kaniya tungod kay dunay may mga kakaulian nga ilang lakason. Unsay prueba niya na Brad Ronnie sumala sa Biblia. Okay, dini sa sulat ni Pablo sa unang Korinto Reverend, akong pagbabasahon, Kapitulo 7, versikulo 7 ngadto sa 9. Tingnan ini. Ngani, buot ko unta nga ang tanang lalaki manig-ingon kanako, lugar kang Pablo. Apan Pamaawaton sila ni Apostol Pablo. ha? manig-ingon kanako. Apan ang matag usa adunay iyang kaugalingong hiyas gikan sa Dios, ang usa alang sa usa kapaagi sa kinabuhi ug ang usa alang sa lain. Alang sa mga dili ninyo, ato pa way asawa, mga balaki siguta, mga ulitaw pa. Alang sa mga dili ninyo ug sa mga balo, ako magaingon nga maayo alang kanila ang pagpabilin nga mag-inusara sama kanako. Dito si Pablo ninyo. Apan kung sila dili man o galing makapugong sa ilang kagulingon nan, paminyuan na lang sila, kay labi pang maayo hinoon, nga maminyo kay sa magasilaog sila sa kaulag. Oh, naghatag og panambagan si Apostol Pablo nga alang sa mga dili minyo ug sa mga balo, ako magaingon nga maayo alang kanila nga magpabili nga mag-inusara sama kanako. Kung atong tan-aw din ni Brad Ronnie, Brad Macarayo, Brad Romy kining Biblia nga gitawag nga Biblia ang pulong sa Dios. Sa unang Korinto City, giingon na dinhi giklaro nga matod pa. Gusto ko unta nga ang tanang may sama kanako nga walay asawa. Apan dili kita manag sama tungod kay lain-lain ang hiyas nga gihatag kanato sa Dios. Ang gipasabot nga maayo nga katong dili magminyo, pero kung di kuno makapugong papangasawaan na lang siya o papamanaha. Kay kung dili manugali sila makapugos ng kaugalingon nan paminyuan na lang sila daw kay labi pang maayo hinoon nga maminyo kaysa magasilaw sila sa kaulag. Yang pungutan na, Brad Ronnie, sa gibasa nimo, anong nagtambag man si Apostol Pablo nga mayon ta nga may sama ang iyang mga isig kakauban, may sama niya nga dili minyo. Kaya unsa ba paalabuton nila o kabilinggan nila, Brad Ronnie, sumala sa Biblia? Okay, atong ipabawin sa pagbasa kini sa Morogapon nga kapitulo sa City sa unang Korinto Reverend, pero ani ko mabasa sa versikulo 25 ngadto na sa versikulo 28. Ingon ini ang nakapahayag. Karon mahitungod sa mga dalaga. Ako walay sugo nga gikan sa Ginoo. Ingon dinhi, hinuno ka anay akong hunahuna. Opinion lugar niya, Brad Ronnie. Apostol na si Pablo. Anay akong hunahuna nga igahatag ko ingon nga taong kasaligan tungod sa kaluoy sa Ginoo. Gihuna-huna ko nga tungod sa taliabot nga kasakitan. Maayo na lang sa usa ka tawo ang pagpabilin nga ingon sa iyang kahimtang karon. Aduna kabay asawa? Nan, ayaw pagpakigbulag. Wala kabay asawa? Nan, ayaw na lang pagpangasawa. Apan kung ugaling mga asawa ka man, dili ikaw makasala. Ug kung ang dalaga naman dili siya makasala. Ngani sila nga mga minyo mahisangko sa mga kalibog nga kalibutanon ug buot konta nga luwason kamo gikan niini. Napay mga kalibutanon nga kalibog lugar ba doon Oo. Sa Badbukare, nga gusto ni Apostol Pablo, luwason sila nini. Kay Babil kayo, na mga anak lugar, problema lugar, na mga latason nga mga paglutos nila. Dakong kasakitan na giyang Pablo. Kasakitan. Magbira-bira tas atong mga anak. Pero iya tong una-una dili to sa Ginoo. Muna ang ilang dangatan, mga mahal mong tigpaminaw nga gipayag niya sa atong Ginoong Kristo, nangita sila ideya. Busa dili in taon ang 24-20 sa Mateo pagpabantay na sa adlaw ipapawlay on. Ang pag-ingon ni Kristo nga pag-ampo kamo nga sa inyong pagpangalagi o dili unta kini mahiatol sa tingtugnaw o sa adlaw nga ipapawlay. Nga naman,
kay doon na sila ipaglutos, di gyud sila makakalagyo kay sa pagbantay sa adlaw ipapulay. Balaon niya dito sa Jerusalem, man ka magbantay sa adlaw ipapulay, ang mga ganghaan dito pagasiradaan ug wala gayoy makakalagyo. Ay kanang pagkalagyo, material man na nga magdagandagan po sila kay espiritualon to. Oy Ginoo God, Dios God, ipasakwat na lang sila sa manulunda. Pero hagoon pag sila kay gitagna man nga patyon mo, di walay manulda nga musakwat nila. Kay ang ilang kapalaran, bisan sila og patyon, usa man lang ang tumong. Nag-ingon man si Kristo sa mabasa sa Matthew 10:28. Mo ni ilang gi-after sa ilang kaugaling mga malamong tigpaminaw. Unsay gingon? Ug ayaw ninyo pagkadluki sila nga magapatay sa lawas. Apan dili arang makapatay sa kalag. Mao hinoy kadluki ninyo ang arang makalaglag sa kalag og lawas dito sa impierno. Mo ilang gi-after nga bisan tunog nalaglag ang ilang lawas, luwas sila sa espiritu nga kahimbang, mga kahigalaan. Nakaron, sa tinuod, nga kanang 24-20 sa gisgutan sa Mateo, wala kana magpasugo sa pagpabantay sa adlaw nga igpapahulay. Unya, mauman lagi ng ilang gisaligan, kay nag-ingon malagi kung ibasa nato sa bersikulo 15 sa sugod sa 24 ngadto sa 20 lugar, bersikulo 15 sa Mateo, nag-ingon, tungod ini kakita ninyo sa gisgutan sa propeta nga si Daniel, sa gisgutang malaglagon nga pasipala nga magatindog sulod sa dapit nga balad, pasabta nini ang magabasa. Nan sila nga na sa Hudia, pakakalagaywa ngadto sa kabapiran, no? Kalagay yun. Unya gingon ug siya nga ana sa atok ayaw na pakanauga aron sa pagbisanon sa sulod siyang balay. Ug siya nga ana sa uma ayaw na pagpabalik aron sa pa sa iyang kupo. Ug alaot gyud ang mga magdos ug may mga masuso niadtong mga lawa, di ba takdo sa gingon ni Apostol Pablo. Pag-ampo kamo nga unta ang inyong pagpangaligyo dili may atol sa tigtugnaw o sa adlaw nga igpapulay, pagpabantay din na sa adlaw nga igpapulay nga doon na may malaglagon nga pasipala nga ilang maaguman nga ang pasipala mulaglag nila, nagdahom sila nga sa ilang pagpatay sa paglaglag sa mga tinun-an ni Kristo sa Juan 16:2, nagdahom sila nga nagbuhat sila sa basimbahong pag-alagad sa Dios. Mo man ang buti pasabot. Pero sa deklarasyon doon sa mga tinun-an ni Kristo, sa mga pagpamatuod na karon nga naa nami sa Espiritu Santo, kada bang pagpabantay sa adlaw nga ipapulay Brad Romy, gipahigawas na ba ang tao niya na sumala sa Biblia? Gipahigawas na ba? O Reverend, ato lang pagbasahon din sa nakasulat sa Roma Kapitulo 7, versikulo 6, nag-ingon, apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan. Mga patay na kita ngadto sa nag-ulipon kanato aron mag-aalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu o dili sa ilalom sa karaan sinulat nga kalagdaan. O karon nakita nato mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsunan. Klaro kayo sa city size sa Roma gingon, apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan. O naay kasuguan nga gipagawas na tanyana, busa mo tong atong gingon ganina Brad Pakaray nga tangtangan na sila anang kasuguan na kay nagtuo sila nga mo nang padayon nga kasuguan. Busa gingon, apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan. Mga patay na kita ngadto sa nag-ulipon kanato aron mag-aalagad kita sa bag-ong kinabuhi sa espiritu o dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdan. Ang pag-alagad sa bag-ong kinabuhi diya nata sa espiritu, mga kahigalaan. Gipahigawas nata diya sa kasuguan, pero atong susiyon kay pag-alagad na madeni sa espiritu. Unsang matanga sa pag-alagad sa espiritu, Brad Ronnie, nga diya sa espiritu gipahigawas nata nini nga kasuguan na wala nata ipapatuman yana. Espiritu Santo ang gipasabot ni Reverend nga diha na mo ng bagong pagpangalagad sa bagong kinabuhi.
Sa pahayag ni Pablo dinhi sa Tito kapitulo 3 bersikulo 5 gingon kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong kundi tungod sa iyang kaluoy pinagi sa paghugas sa pagkatao pag-usab ug sa pagkabag-o diha sa Espiritu Santo. Busa di ay katong gipaygawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mag-aalagad kita diya sa bag-ong kinabuhi diya sa espiritu ug dili na sa ilalom sa karang sinat kakalagdaan katud ing bag-ong kinabuhi nga pag-alagad sa espiritu mao ditong Espiritu Santo, mga mahal nga kaigsonan, mga tigpaminaw. Tigsunod nining among programa, mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kasi Pablo may nagsulat sa Roma City Size, si Pablo po nagsulat sa Tito 3.5. Brad Rone, basig moingon sila nga, Brad, og pananglitag, walay daganay sa Roma City Size nga to Tito 3.5. Kay basig, nasalagmaan lang nga Espiritu Santo ang isgutan bag-ong kinabuhi sa Espiritu Santo, naman din ni Espiritu ramang gudi. Unya dito Espiritu Santo man. Naay bag-ong kinabuhi sa Espiritu, naay bag-ong kinabuhi sa Espiritu Santo, pero lahi ng Espiritu dinhi ug katong imong gibasang Tito 3.5 berdone. Okay. O sumada ka nga nagbaka ka ta niining punto nga Espiritu Santo ang gipasabot nini. Adi gid mo sumada nga nagbakak ta Reverend. Ang ato lang nitong gihubad nga midagan tag Tito 3.5 kay nagisgot man kog bag-ong kinabuhi dahil sa Espiritu ang diha ahimon bagong pagpangalagad. Nagyansiran man dito sa Tito 3.5 nga dunay bagong pagkinabuhi diha sa Espiritu Santo. Mo tong atong gikonklusyonan ni Espiritu Santo gid. Pero aron sa pagpruiba, bisan pag namo gamiton ng Tito 3.5 mga kaigsunan, kining city size sa Roma di pamatud-an gid nga ang pagpangalagad gitawag bagong kinabuhi sa pagpangalagad diha na gid sa Espiritu Santo. Diha may Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios mga kaigsunan. Basahon na kog balik ang Roma city size. Dini sa pagpahayag pagklaro nga Espiritu Santo gid ang gisgutan nga diha na himong bag-ong pagpangalagad sa diyang ipagawas kana sa kasuguan. Matupad ni Pablo. Ihunin lang atong mabasa. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nag-ulipon kanato. Mao man ning kasuguan nga ipagawas sila. Kaya nag-ulipon man daw ning kasuguan nga ipagawas man sila niini. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo. Klaro kayo Reverend. Bisag ginatawag tong Tito aron sa pag hatag o katinawan sa mga naminaw nga basig mo sila nga basig dili natin Espiritu Santo ng Roma City Size Brad. Gibasa na mo ang Biblia ng pulong sa Dios na tin-aw na ang pangalagad sa bagong kinabuhi diha nagyud sa Espiritu Santo. Busa di nakita nato nga kung naa na data sa Espiritu Santo nga pagpangalagad, alagad ra gisgutan. Di ra ba ingon nga dili mo alagad ang sa mo balibad lang. Di mauna nga kanang gipahigawas na kamo karon sa kasuhan mo nang pagtangtang nato nga gipasabot sila brother kay ipang pagawas man nato unya ang pag-alagad diya na sa Espiritu Santo nga pagsunod. Adi man sila makibalo nga doon na day pag-alagad o pagsunod na sa Espiritu Santo kung walay kasangkapanon nga magwali sa Espiritu Santo. Busa, sa among panahon, gipakita namo nga ang among wali, diha na sa Espiritu Santo, kay mao naman ni ang pagpangalagad. Og sa Biblia, walay mabasa dito nga mga ngalan namo. Ang trabaho lang og bulaton nga may mga taong magwali gyud sa Espiritu Santo. Hain ang priba Pedro nga sa atong katumanan kini nga tagna og kini ato nang gibot ang pagpahibalo kanila. Reverend natong pagbabasahon sa nakasulat sa unang Pedro 1:12 nagingon ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kung dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang manrunda ng andoy sa pagsulong. Dunay mga tao nga magawali
sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. Unsay among giwali? Espiritu Santo. Kung maana ta sa pag-alagad sa Espiritu Santo, wa magpasabot nga wa po'y bantay-bantay sugo. Pero naay sugo, nga gipaygawas ka na, nga dili nimo na pagbantayan ng sugua. O karon, atong susihon ang ubang reliyon makarayon, nakabalo ba sila na kining pagbantay sa adlaw ipapulay wala na gina kining adlaw nga Sabado. Oo. Yeah, o base pagani sa ilang prinsipyo nini sa usa ka pagtulon na ansab nga ang Dios may gamit gani kang Kristo pagtapos sa kasuguan. Mo diri atong mabasa sa ilang libro nga kining gitawag nga tarungan pinasukan sa kasulatan iyan na sa Jehovah's Witnesses. Atong gi dawat kay mao man puy atong prinsipyo para pagpakita nga dili lang di kita mao ang nahibalo. Oo. Yeah, basahon nato diri sa pahina 194 ug 195 nga pahina. Mga punto. Mga punto lang atong pangkwaon kay kung ganiro nato na mahutdan matag oras. Giingon, kahubitan, ang igpapahulay sabat gikuha gikan sa Hebreyong siyabat nga nagkahulugang pahulay, hudong, undang, muning kahulugan aning sabat o sa Hebreo siyabat. Giingon sa pagpahayag. Ang sistemang igpapahulay nga gilatid sa Mosesnong kasuguan naglakip sa sinimanang adlaw nga igpapahulay. Mao man ang pagbantay nga katong sinimana. Ang ubay-ubay dugang timo ng mga adlaw latas sa nga tibuok nga tuig. Ang ikapitong tuig guna mo po ni mo na po ning tinuig nga mga pagpahulay. Giingon og ang ikakalim-an ka tuig ang sinimanang igpapahulay sa mga Hudyo. Ang ikapitong adlaw sa kalendaryong sinimana mo'y gikan sa pagsalop sa adlaw nga Biyernes hangtod sa pagsalop sa adlaw sa Sabado. Daghang nag-angkong Kristohanon subay sa tradisyon. Nagbantay sa Domingo ingon nga ilang adlaw sa kapahulay o ilang adlaw sa kapahulayan o sa pagsimba. Ang uban mitapot sa adlaw nga gigahin diha sa Judeanhong kalendaryo. Giingon din sa 195 giingon sa pagpahayag. Gisitarag sita sila Roma 14. Si Kristo mao ang katapusan sa kasuguan. Target na sila. Pos kung kadiyot, si Kristo daw kuno katapusan kasuguan. Unsa daing ilang nasabtan. Giingon, aron ang tanan nga may pagtuo makahupot sa pagkamatarong. Ang pagbantay sa ipapahulay mao'y bahin ni anang kasuguan. Mo nang giingon nga yes pagpay nga si Kristo mao katapusan sa kasuguan unyang adlaw ipapahulay kuno bahin kuno nas kasuguan. Giingon des pagpahayag ang Dios migamit kang Kristo matod pa sa ilang nasabtan sa pagtapos ni ana nga kasuguan nakarga man kuno na ni ana ang ipapahulay kuno bahin sa kasuguan man ipapahulay si Kristo kuno gigamit kuno sa Dios sa pagtapos kuno sa kasuguan nakarga daw kuno ang adlaw ipapahulay ana. Giingon ang atong paghupot sa mataro nga pagbarog uban sa Dios nagabipindi sa pagtudiya kang Kristo. Dili ang pagtuman sa sinimanang igpapahulay. Katulugan nga pagbantay sa igpapahulay. Sabado. Busa, usab ang Galacia 4 versikulo 9-11, Efeso 2 versikulo 13 o 16. Colosas 2 versikulo 13 o 16. Muna yung gipangkutlo na so portar lugar nga mga kapitulo versikulo. Ang Dios sa kamaluluton nagpasaylo kanato sa atong kalapasan o gipapas ang gipapas ang gisulat kamot nga dokumento nga tibuok nga bato kanato nga nagalang nga nalangkuban sa mga tulumanon o nagbato kanato busa ayaw tuguti nga adunay tao nga magahukom kaninyo sa pagkaon mo na nas Kolosas ganiya kanang ilang gamit 3 kapitulo 2 bersikulo 13 ug 16 og pag-inom og may labot sa usa ka pangilin o sa pagtuman sa bag-ong bulan o sa igpapahulay. Kung ang usa ka tawo na ilalom sa Mosesnong kasuguan, mo man tong gipangbasa nato ganiha katong bitaw naa sa Exodo kaganiha 20 pos kung kadiyot ani 20 bersikulo 8 hangtod sa bersikulo 11 palapos ni Reverend pagpabasa. Sulat man na ni Moses gikan sa Genesis, Exodo, Levitico, Numeros. Mo nang Deuteronomio, mo nang gitawag sa scholar sa Biblia Pentateuch, di 5 book of Moses. Mo na siya nga giingon sa pagpahayag nga si Pablo paggamit niya ana
nga dili na magpailalom ni anang Moses nung kasuguan o gihukman nga sadaan sa pagpasipala sa ipapahulay. Siya ginabato ngadto sa kamatayon pinaagig at tibuok kongregasyon sumala pa sa Exodo 31 versikulo 14 ug sa Numeros 15 versikulo 32 o 35. Daghan nga mga tarungan dapig sa pagtuman sa ipapahulay sa manini karon Bindilyo, sa manini karon nga nagdoktrina lang gyapon anang kasuguan ni Moises nga si Kristo unta mao man ang katapusan sa kasuguan nakarga ng ipapahulay giingon sa pagpay adunay rason nga giingon sa pagpayag lipayon nga kita dili na ubos ni ana nga kasuguan. Ana den punto nga ilang nasabtan ingon sa gipakita sa kasulatan nana gamit ang kasulatan sama ng Kolosas 2:13 ug 16 giingon nga gikutlo dinhi ang inuyunan nga pagbarog uban sa Dios kay si Kristo ra may gigamit kuno sa mato panila nga gigamit sa pagtapos kasuguan dili na nagakinahanglan og pagtuman sa sugo sa igpapahulay nga gihatag sa Israel. Di klaro mga kaigsunan nga ang punto dinhi nga ang Dios dili na nagakinahanglan og pagtuman sa sugo sa igpapahulay nga gihatag sa Israel kay si Kristo ang katumanan nga maoy modala sa pagtapos sa kasuguan. Mao nga sa panahon sa Espiritu Santo dito padaan sa kang Kristo wa na sila magtuman sa adlaw nga igpapahulay. Di nasaypan karon ang kanang 24:15 hangtod sa 20 sa Mateo. Mo kana karon ang among buti pasabot na karon. Kay gipahigawas naman kita niya nga kasuguan. Unsay priba nga kadtong gibasa namo nga city size sa Roma nga kung naa nata sa Espiritu Santo wala nata sa pagbantay sa adlaw nga igpapulay gipuhas na. Mo na nga gitangtangan namo kamo yan ang gisangot nga di na pwede na nga isulob lang yapon. Busa gusto sa Dios nga ipatangtang na ng yugo ha. Kay wala na kana nakaron niya atong padayunan sa pagbasa kini gyapon nga nangatarungan pinasukad sa kasulatan sa payna 197 ngadto sa 198 nga makita nato ang punto sa Roma city size ngadto gi padayon sa city. Ingon ini ang atong mabasa. Ang punto sa nagtumong sa pagkahanaw sa Moises nung kasuguan, ang Biblia ba diretsong nag-ingon nga ang napulo kasugo na apel kun unsa ang natapos? Roma city size city karon kita gipahigawas na gikan sa kasuguan matod pa sa libro sa mga Jehovah's Witnesses tinuod kini among gidawat kay wa pa namo na basaha amo nang gi-explain. Karon kita gipahigawas na gikan sa kasuguan kay kita mga patay ngadto sa nag-ulipon kanato. Nanon sa may atong ikasulti. Nga ang kasuguan mao ang sala, palayo gayod ni ana sa pagkamatuod dili gayud unta ako makailag sala kun dili pa ang kasuguan. Og pananglitan dili unta ako makailag unsay pangibo kun ang kasuguan wala pa mag-ingon dili kagayod mangibog. And close parenthesis, ingon, dinhi, diha human sa pagsulat nga ang Hudiyong mga Kristiyanon, gipahigawas na gikan sa kasuguan. Unsang panigingnan sa kasuguan, ang gisitar ni Pablo. Ang ikanapulo nga sugo, busa nagpakita nga kana, gilakip sa kasuguan, nga gikan yana sila gipahigawas. Lakip ng napulo kasugo sa kasuguan nga gipahigawas na niya na ikadong Korinto 3:7 ngadto 11 kun ang kabalauran nga makamatay o gikulit diya sa mga bato miabot diya sa himaya nga tungod diya na ang mga anak sa Israel dili makasudong sa naong ni Moises tungod sa kasanag sa iyang naong usa ka kasanag na mahanaw ra dili ba mulabaw pagayon kamasanagon ang pagdumala sa Espiritu.
Kay kung gatong gihanaw ra, gihimong masanagon, ilabi na gayod kanang nagapabilin, ilabi na gayod kanang nagapabilin ang kasanag. In close parenthesis, gitumong dinhi ang lagda nga gikulit ya sa mga bato o gikaingon nga ang mga anak sa Israel dili makasudong sa naong ni Moises sa maong higayon sa dihang kadtong gihatag kanila. Unsa ang gihubit nini? Exodo 34 versikulo 1, Exodo 28 ngadto sa 30, nagpakita nga mo kana ang paghatag sa napulo ka sugo. Mo kini ang mga sugo nga gikulit sa bato, dayag nga kini giapil sa gingon dinhi sa kasulatan nga gihanaw na. Usa na sabtan og napahigayon nato nga kining Roma City 6 nga gipaygawas na kita sa kasuguan, mo kana ang kasuguan nga gisugo sa Dios sa paghatag sa diya kang Moises ug wala na kana ipapatuman sa panon sa Espiritu Santo nga pagtulunan karon diri sa PBCM na nagwali niya na o bisan pa sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. O gaya ng priba niya na Brad Romy nga gipaygawas na ang tao niya sa kasuguan niya ng kasuguan ni Moises. Dinhi, Reverend, itong pagbasahon sa nakasulat Pagbasa, Brad Romy, sa kapitulo, sa buhat kapitulo 13, versikulo 39. o ingon ini ang nagkasitar na nasita sa Reverend. O nga pinaagi kaniya ang tanan nga nagatuo kipahigawas nagikan sa tanang butang nagikan lini ang kasuguan ni Mrs. wala makahimo sa pagpahigawas kaninyo. Busa, muni ang angay nga hinuktukan nato mga kaigsunan nga ug sa mabati nato ni og dawato nato nang di mao mo nang makapanglingo-lingo beta sa tong ulo nga tinuod no nag-ingon man day ang Biblia apan og nga pinaagi kaniya sa kang Kristo ug sa Espiritu Santo kay wala naman gipahigawas na og nga pinaagi kaniya kang Kristo ang tanan nagatuo gipahigawas na gikan sa tanang butang nga gikan nini ang kasuguan ni Moises. Gipahigawas na ta sa kasuguan ni Moises. Sumala sa katarungan nga kasulat sa Biblia. Tungod kay sa panahon kang Kristo, gikumpara nga adunay pari nga si Melkisedek. O kung ang pari nga si Melkisedek ug uban pang mga pari, kung ang pari wala ilisde, wala ko'y pag-ili sa kasuguan. O kay doon na may pag-ili sa saserdote nga ang nahimong ili si Kristo. Ang kasuguan, aduna na'y pag-ilis busa. Doon na na'y gibiya, gipahigawas na kaana, kay adto ka na sa giilis na nga kasuguan. Mga ka na, o si Priba Bradrone, na dili na gina pagpadayon ang adlaw ipapole nasay pa nila busa morning atong pagpanangtang sa mga taong nagtuo in taon nga mo na ikaluwasan nga ilang huptan karon. Okay. Aniya, basahon ako, Reverend, di sa sulat ni Pablo sa Hebrewanon, Kapitulo 7, versikulo 11 ngadto sa 14 ulang. Biblia nga akong gamiton sa pagbasa, kining Biblia ang tulong sa Dios. Iunini ang atong mabasa. Karon, nasayran nato nga sa dihang naghatag ang Dios sa kasuguan ngadto sa mga Hudiyo, may kalabutan niini ang pagkapari sa linya ni Levi. Kung mahimong matarong ang mga tao pinagi sa ginabuhat sa mga pari, wala na unta kinahanglan ang lain pa nga pari sama sa pagkapari ni Melkisedek o dili sama sa pagkapari ni Aaron. Apan kung ilisan ang pagkapari, yan na kung ilisan daw ang pagkapari, kinahanglan nga ilisan usab ang kasuguan. Dayon, Ang atong Ginoong Hesus mao ang gitumong nga giilis sa daan nga mga pari.
Dili siya kaliwat, si Jesus lugar ni Levi, kundi kaliwat ni Juda. Siya lang gayud ang nahimong pari nga kaliwat ni Juda, kaysa pagsulti ni Moises, kung kinsa kanila ang mahimong mga pari, wala gayud siya mag-isgot mahitungod sa tribo ni Juda. So, Kristo, mao'y ilis nga pari, sa atong nabasa rin, pagkadunay pag-ilis sa pari, adunay usay pag-ilis sa kasuguan. Na gitinaw mga kigalan nga doon nagipag-ilis sa kasuguan. Karon dinhi kita. Nahain ba ang kasuguan nga gipasabot nga gipagawas nata? Sa kang Moises. Giilis na to. Hay nang dugang priba. Si Apostol Pablo ba'y nag-explicar niya na? Oo. Kaya tinunaan siya ni Kristo ang dili maka-explicar katong dili. Tinunaan ni Kristo nga nagpakatinunaan lang ni Kristo. O siya priba, brother, Okay niya, ang dugang pahayag ni Pablo, nga kining sila-silang kapanahon ang gipahigawas na yun sa kasuguan gikan kang Moises. O nga pag-abot sa itong Ginoong Jesucristo nga din siya ilis sa pagkapari sa laray ni Melchizedek, di ilisan usap ang kasuguan. Basta katong kasuguan ni Moises, pag-abot ni Kristo, gibungkag kato sa atong Ginoong Jesucristo. Niya, pahayag ni Pablo. Niya tayo Biblia rin, nga gitawag, Contemporary English Version ng Biblia. Napod si Mitchell Bendino, no? Napod sila niini. Basahon na ko ang sulat ni Pablo sa Ephesians chapter 2 verse 14 and 15. O dili ba contradiction, no? Sa buhat 13:39. Okay, basahon na ko gingon dinhi. Christ has made peace between Jews and Gentiles, and He has united us by breaking down the wall of hatred that separated us. Christ gave His own body to destroy the law of Moses with all its rules and commands. Sa atong nabasa din ni Reverend, matod pa, si Kristo naghatag og kalinaw diya sa Hudiyo ug mga Hintil, yang gihiusa kini pinagi sa pagbungkag sa nagaali nga adunay nagaali lugar nga gibungkag ni Kristo, nga si Kristo naghatag sa iyang kagulingong lawas aron sa pagbungkag sa balaod ni Moises uban ang mga tulumanon og kasuguan. Iyan ang gidestroyed Balaod ang ni Moises. balaod ni Moises. Kung ba pabalay giguba magtukod og balay kay gabok na lugar ba doon doon ay pag gitawag og reconstruct, no? O pag-rebuild. Gihimo pag-utro ang balay nga naguba na. Busa si Kristo kay nag-ilis na magpagkasaserdote siya may ilis, giilis na po ang kasuguan. Totally kung walay Kristo ay permanente kasuguan. Totally permanente ang wali nga Hiuba. Pag-abot na ni Kristo, si Kristo nang giwali, dili si Hiuba. Nakaroon. Din hinining puntuha, ay nantong law of Moses nga gidestroyed Pedro nga wa na ipapatuman. Okay, niya. Atong susihon na kining law ni Moises nga gibungkag sa atong Ginoong Jesucristo. Kalakip ang mga tulumanon ug ang kasuguan. Sa Malakay, morga pong Biblia, akong magabasahon rin ang Contemporary English Version, Malakay chapter 4 verse 4. Don't ever forget the laws and teachings I gave my servant Moses on Mount Sinai. So katudayan, law ni Moses na gibungkag sa atong Ginoong Jesucristo, gidawat kadto ni Moses dito sa Mount Sinai gikan sa Dios. Kining Sinai, tanaw na to footnote, maura pud ning Horeb. Kang usa ra ba sa ilang mga pastor rin si Bendilio, di ba mosugot na kining Horeb, orang Sinai lahi na inon gid niya. Ang Sinai ug Horeb. Kita pa ignon nga piki, no? Pero sige lang siya piki-piki, siya po sige lang po siya kapaka-paka. Oo. Na atong susiyan karon Reverend, kini bang balaod ni Moises nagibungkag sa atong Ginoong Jesucristo? Kining maong balaorana gidawat ni Moses dito sa bukid sa Sinai. Mao na ba ni siya ang nasudlan sa natulo kasugo? Ang tubag, oo. Yeah. So Deuteronomy, morga pong Biblia, Contemporary English Version, Deuteronomy chapter 4, verse 10, 13. Ginoon. Do you remember the day you stood in the Lord's presence at Mount Sinai? The Lord said, Moses, bring the people of Israel here. I want to speak to them, so they will obey me as long as they live, and so they will teach their children to obey me. So duni nagdisgot, nagipahinumdong, ang adlaw nga nagtindog si Moses din sa Mount Sinai, o niya pagadadon, matupad ni bring the people, datang mga katawan ng Israel,
tungod kay doon na isulti ang Dios ngadto kanila sa pagtuman aron nga matagaan sila kinabuhing taas nga kinabuhing luglaw. Unsa man ang gisgutan nini nga Para ipatuman. para ipatuman niya sa 13. The Lord said He was making an agreement with you, and He told you that your part of the agreement is to obey the 10 commandments. Motong agreement nga nabasa ni mo ganina sa Episodos 14 Ayun sa 15. sa the Contemporary English Version. Nga gibungkag ni Kristo kana, moday kana siya ang balaod nagyatag sa Dios ni Moises nga nabi nga sulod ang 10 commandments. Ang ikaupat kasugo niya na adlaw nga igpapahulay. Unya dili ka magbuhat sa bisan unsang bulaton ni magpas-an niya na. Mo nang balaod. Di pagwa na ipapatuman ni Kristo, mailham kay ihatag ni Kristo nga balaod man nga kung magtutuman ka sa adlaw ipapahulay, wag ipasaanon. Pero pag-abot na ni Kristo, para ipamatuod sa iyang gibuhat nga wa na ang adlaw ipapulay, may gibuhat na si Kristong pagpapasaan atol sa adlaw nga Sabado. Hain ang Prima Brad Makarayo. Sumala sa Biblia nga may gibuhat ang atong Ginoong Kristo sa pagpapasaan na sa adlaw Sabado kay wa na lagi ng adlaw nga ikapito nga pagbantay sa adlaw ipapulay. Sa dili pa nako nabasahon, kato bitaw na abitaw ginas Mateo 24:20, kung si Kristo bitaw ang iyang mga tinun-an, iya pagipagbantay sa adlaw ipapulay, nganong papangamuyoon pa man iyang mga tinun-an nga ang ilang pagpangalagyo dili niya atol sa tingtugnaw nga nakabantay naman iyang mga tinun-an ipapulay, nakabantay naman unta na sila sa adlaw ipapulay. Ana ra nga sistema. Now, si Kristo, pag abot sa adlaw ipapahulay, si Kristo nahibalo na ana daan. Nga mao gina siya ang sistema nga pagkawa. Wa na palas-anon nga pagadanon na. Pero si Kristo sa diha nga nag-ayo siya sa masakiton, sa diha nga iya nang giayo, nauli ana, kun salaman. Ngana ha? Giingon bitaw na sa unang Juan 3:4 nga ang tanan nagahimog pagpasala, nagahimog paglapas sa sugo, sa ato paglapason nimo ang mga patakaran pahit sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. Nakasala na po ng tao ana. Na niingon si Kristo dinis nakasulat sa Juan kapitulo ang atong pagabasahon sa Juan kapitulo 5 bersikulo 8 kapitulo 8 bersikulo kapitulo 5 bersikulo 9 na ikama nato sa 18 ay lakas nato sa bersikulo 18. Ingon ni ang atong pagbasa nga nakasulat sa sitas nga ako nang gikasitar sa basahon sa Juan. Sugod nato sa bersikulo 9. Sugod ka sa 8, Brother Makarayo. Sa 8 nato sugod. Gingon sa pagpahayag. Og si Jesus, mingon kaniya, bumangon ka dadang imong higdaan og lumakaw ka. Og diha ang tao na ayo og gidala niya ang iyang higdaan og nilakaw. Dos kog kadiyo. Gisugo niya ang tao nga giun bangon. Dada ang imong higdaan. Kini bang adlaw? Gikan ba ni sa Domingo sa atong kalendaryo atong ikuan na Biyernes? Na inos pagpahayag og kadto adlaw nga ipapahulay nasa punay kapito gid ani. Sabado. Sabado gid ang dagpa. Giingon. Kining bersikulo 9 ug 8, kining 8 klaro na si Kristo wala na gid siya magtambod sa adlaw ipahulay. Ani ngano man ngano iya man nagipapasaan ang balig. Ngano gipadala man ang higdaan nga unta adlaw ipahulay man. Giingon dayon. Tungod niya na ang mga Hudiyo giingon sa tao nga nayo kato na lugar mga Hudiyo nga nagbantay sa adlaw ipahulay dili tinun-an ni Kristo. Adlaw karon nga ipapahulay. O ginadili kanimo ang pagdaladala mo sa imong higdaan sa ato pasupak na sila sa gibuhat ni Kristo sugo nga ipadala yung higdaan. Apan siya mitubag kanila. Ang tao nga nag-ayo kanako, mingon kanako dadang imong higdaan og lumakaw ka. Og sila nangutana kaniya, kinsa bang tawhana ang nag-ingon kanimo dadang imong higdaan lumakaw ka? Apan ang tao nga naayo ang giayo wala mahibalog. Kinsa sanglit si Jesus milikay naman. Tungod sa panon sa katawhan natong dapita. Human ni ini gikahibalag siya ni Jesus sulod sa templo. Og si Jesus miingon kay tanawa maayo na ikaw, ayaw na pagpakasala aron dili mahitabo kanimo ang labi pang mangilad. Kung sala palagi, ang matinun-an lagi niya gitudloan pa bantay sa adlaw ipahulay. Pag mudala na bisag unsa palas anon, nakasala na. Pero sa diya gipadala niya, gipapasaan niya ang banig, iya na gipadala ang higdaan. Ningon na siya pagkita nila sunod. Kay gay na mas sala baya na, gaynan baya to sa mga Hudiyo sala baya na pagdadala mo ng imong higdaan. Kinsa man tawhana nagsugo kanimo, ang ilang pagtup otro puto makasasala kay ngano gisugo kana. Ningon si Kristo sa iyang giayot. Tanawa maayo na ikaw, ayaw na pagpakasala aron dili mahitabo kanimong labi pang mangilad.
kung namugat pa si Kristo sa adlaw paulay, iyang tudlo na tawo di magkasala. Kay ang pagbantay sa adlaw paulay, bantayan man na ug imo lapason, nakasala man na. Nagiingon na yon sa bersikulo 15. Og ang tao milakaw og iyang gisuginlan ang mga Hudiyo nga nag-ayo kaniya mo si Jesus. Sa dihang may malo ang mga Hudiyo mao ning ilang giingon mao kini ang hinungdan ngano nga si Jesus gilutos sa mga Hudiyo kay kini gibuhat man ugod niya sa adlaw nga igpapahulay apan si Jesus mitubag kanila ang akong amahan nagapadayon sa pagbuhat bisan pa hangtod karon ug ako nagabuhat sa ingon man. Ug mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpapatay o sa pagpapatay kaniya dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw nga igpapahulay kundi tungod usab kay ang Dios iya mang gitawag nga iyang kaugalingong amahan ug sa ingon ni ana nagpakigsama siya sa Dios. Na mao na nga ang atong Ginoo Kristo balikan pug kaniyot ang 24:20 nagpapabantay sa iyang mga tinun-an nga unta ang paglutos dili mahiyaton sa adlaw paulay kay si Kristo gani biktima sa paglutos sa adlaw igpapahulay tungod kay baso sa mga naglutos ni Kristo. Si Kristo alang kanila wala magbantay sa adlaw igpapahulay. Okay, gilapas man ni Kristo daw ang balaan sa adlaw ipapulay. Ngano man maghigalaan? Kay si Kristo gipribahan na niya nga aduna nay pag-ilis sa kasuguan. Di man mailhan. Kay kung si Kristo adtong tungura sa giingon sa gibasa ni Barmakarayo na pang adlaw papahulay ang hinungdan di nganong nasakit tong iyang giayo tungod kay nagpakasala ayaw na pagpakasala nadugang nga na pudinoon pasana ng higdaanan yan gidili god sa adlaw ipapulay nganong gipapasaan niya para ipakita sa mga katawan nga kanang balaura giilis danan niya di mo kasabot ana munay giingon sa ginikanan ng sukos iyang anak unsa pa kang bataan na ka nga maayo man ang pagpasunod nimo niya iya yung bingbingon usay sa mga karaang taba iyang ang itudlo-tudlo ang atong utok ba bingon di sus pagkagahi bagyan nimong utok ka nya unsa man na mga mahal mong tigpaminaw. Muna nga nakita nila nga si Kristo wala magbantay sa adlaw ipapahulay gilapas man niya ug sila mismo nakakita nga wala nagibuhatan ni Kristo. Hayon pang breva brethren sumala sa Biblia. Dinhi atong pagbasahon reverend sa nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 9 bersikulo 16 nagingon dinhi ang pipila sa mga Parisiyo niingon kadtong tawhana dili gikan sa Dios kay wala siya magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Diya natataman ang punto. Ang mga Parisyo nakasulti digid sila kay nakakita nga gawas nga gipapasaan niya ilang giklaro kadtong dawhana dili gikan sa Dios kay wala siya magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Mo nang gisulti nila. Karon kay gisulti man nga dili di gikan sa Dios kay si Kristo wala magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Nagbantay des Kristo ana. Wala. Unsa may lain pagkasulti niya nang uban nga mga pagpamatod sa Biblia anang 9:16 bradrone nga wa si Kristo na magbantay sa adlaw ipapahulay. Busa ilang pagtuo kay naman na kay naa bitaw. Perti bitaw pud nga purya gaba lang makaingon bitaw tag itingbuang nga pud ni Kristo no nga wa gyud siya mo bantay sa adlaw ipapulay gilapas niya ngano man ang balao dili ka magpasan sa adlaw Sabado di ka magbuhat og bisan unsa bulaton sa adlaw nga Sabado nagbantay day ka nga di man pwede nga nagbantay ka sa Sabado pero wala ka magpugong sa mga bulaton unsay violation diha niya nga angay nimong dili buhaton. Muna nga kung imong buhaton na di nakalapas ka nakasala ka niya na. Nakanabay pagpabantay unsay lay pagasulti niya ng 9:16 ka wala siya magbantay sa adlaw ipapahulay brethren. Sa Biblia nga Kristohanong Katolikong Biblia, yan gapon sa mga Katolikong maunghubat sa Biblia. Kining termino nga gigamit sa King James nga nakita sa mga Parisiyo sa Kristo nga wala magbantay sa adlaw ipapahulay. Dili gigamit ng termino wala manumbalin si Kristo. Sila may nakakita, sila may nagbantay sa adlaw ipapahulay, nakita nila si Kristo nga nagbuhat na siya nga supat na sa balaod sa adlaw ipapahulay,
Diin nga nila si Kristo wala magbantay o dinhi si Kristo anong katilingban walay pagpanumbaling. Basahan ko balik ang Juan 9:16 gingon. Busa kay wala si Kristo manubaling, dili siya gikan sa Dios. So, niya. Pipila sa mga parisyo niyon, dili gikan sa Dios kining tawhana, si Kristo man ilang gipasabot ani. Dili gikan sa Dios kining tawhana kay wala siya manumbaling sa adlaw sa paulay. Karon, kining dili pagpanumbaling ni Kristo sa adlaw ipapulay ug gilapas niya og dili gikan siya sa Dios, mo maning adlaw Sabado, di man na seremonyalo nga katong gitawag og tinuig nga pagpahulay o binulan nga pagpahulay. Busa, kining dili pagpanumbaling ni Kristo, nasunod ba ni sa mga tinun-an ni Kristo kining punto sa adlaw igpapulay nga Sabado, nga wa pud sila manumbaling berdoni, busa gani gipahigawas na. Nasunod Reverend, busa si Pablo tinunan man ni Kristo, iyang gipanambagan nga sa iyang masig ka magtotoo nga dili patugutan kun dunay manaway nila nga sila wala na pagpanumbaling kay ilang agalon wala manumbaling sigon sa nakita sa mga parisyo kay wa man gyud na magbantay si Kristo sa adlaw igpapulay. Sila po si Pablo. Basahon ko mao gyapong Biblia ang Kristohanong katilingban sa sulat ni Pablo dinhi sa mga taga-Kolosas kapitulo 2 bersikulo 16. Matod pa dinhi, ayaw tugot nga sawayon mo tungod sa matang sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bag-ong bulan, sa piyesta, sa bag-ong bulan ug sa pista o sa adlaw nga pahulay. So pareho ang sistema nga gibuhian sa mga tinunan ni Kristo ngadto sa mga parisyo nga nakita nila si Kristo wa man manumbaling. Siya po si Pablo nanambag nga ayaw magtugot nga nay magsaway sa wala na ninyo pagpanumbaling sa adlaw nga ipapahulay. Ang problema inig-interpret na po nila, mo pareho na po sa 24:15 hangtod sa 20 nga bisag nagtukod si Kristo nga ang inyong pagpangalagyo, pag-ampo mo nga dili unta maatol sa adlaw nga igpapulay, sabto naman hinon nilang nagpahulay. Na karon, ila po nagisabot pero ni mingon, apuan man na dili man na ang ikapitong adlaw sa semana, ang gisgutan na katuman ng binulan og tinuig kanang Kolosas 2:16, dili ka kana ikapitong adlaw sa semana bro ni. Ikapitong adlaw gini Reverend. Basahon ako ang priba ni Inis Biblia gyud kay matod palagi nila seremonyal lo naman kuno na ang gingon nila nga Sa gingon sa the Seventh Adventist belief. mao ba ko ilang suporta nga seremonyal lo na. Okay, ilan man ang rason. Niya. Mao gyapon ako basahon. Naman toy Biblia nga easy to read version mga kaigsunan. Mao gyapon Colossians chapter 2 verse 16 sa easy to read. Gingon nini. So don't let any person make rules for you about celebration and Sabbath days. Footnote, Sabbath day, 7th day of the week was a religious day for the Jews. So giklaro nga kini din Colossus 2:16 ang wala nila panumbalinga dinhi mga kaigsunan nga pahulay na sunod sa semana gitawag 7th day of the week. Di Sabado ang gisgutan, dili binulan o dili tinuig. Dugang paging prueba matod pa ni Pablo nga na sila niya na magbantay niya ng adlang ipapahulay sama sa gibuhat ni Kristo na sa Bibliang Katoliko nga Tagalog Colossus 2:16 matod pa ni Pablo. Kaya tuwag na kayong pasasakop sa anumang tungtunin tungkol sa pagkain o inumin tungkol sa kapistahan sa bagong buwan o sa araw ng pamamahinga. Huwag na kayong papasakop. Mo nang pagtangtang namo sa PC nga nahikot ninyo, huwag na kayong papasakop. Kay ang kasuguan o PC nga kamator nga mong gisulti ka ninyo para maguyod mo, mao ang kamaturan sa nakasulat sa Biblia. Pero bro Rone, doon pa ba'y ubang Biblia nga atong ikapakita nga wala na gyud o gibahin nila nga pagpamatod nga ang kanang pagbantay sa adlaw ipapulay gitawag nagdaan nga paagi pero ang dili na pagbantay sa adlaw ipapulay mao na ang bagong pamaagi. Okay. Diha na sa Espiritu Santo sa ato nang natun-an sa pagtudlo nato karon. Okay, lato Biblia rin nga gitawag ang buhing pulong. Dugang pagprueba nga kining mga tinunan nga gipahigawas na sa kasuguan ni Moses gitawag nagdaang paagi. Naana sila sa bagko nga paagi. Sa una pa ila nang gi-apply. Niya Sa
nasayad kita niya na kay nag-ingon man si Kristo sa Juan 14:25-26 nga inigabot sa Espiritu Santo siya ang magatudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gigasulti kaninyo. Sa ato pa, ang tanang gibot ni Kristo gisulti ug gituman sa iyang mga tinunan gamiton na punto ni Kristo sa pagpahigayon o pagpahibalo na doon eh. Tinuod ka na. Akong basahan, Reverend, ang sulat ni Pablo dinis ikaduhang Korinto, Kapitulo 3, versikulo 6, ikaman ako pagbasa sa versikulo 15. Ang buhing tulong nga Biblia, gingon din sa pagpahayag. Siya, mao ang nagtabang kanamo nga mahimong takos nga mga sulugoon sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaad. Dili sa litra, kundi sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Ang daang paagi, gisgot na si Pablo daang paagi, nga nagsulay sa pagtuman sa napulo kasugo, kinideng daang paagi, nagsulay daw ni sa pagtuman sa napulo kasugo, aron maluwas ni sangpot hinuon sa kamatayon. Apan, sa bag-ong paagi, ang espiritu naghatag og kinabuhi. Nagisgot og daang paagi, nagkatusulayon to sila, nagisulay nga pagtuman, pero haron ko na maluwas ang tao, pero misangkot mas kamatayon. Pero matod pa ni Pablo, ang bag-ong paagi, ang espiritu naghatag kinabuhi. So sa atong ang punto bro nga ang bagong paagi o ang daang paagi pagtumantos na pulo kasugo. Oo. Pero sa bagong paagi, Dili na pagtuman sa napulo kasugo. sa dugang paghanay Ang sa versikulo 15 gingon. Oo, bisan gani karong mga adlaw, inibasa nila sa mga sinulat ni Moises ang ilang mga kasing-kasing gibotaan tungod kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa napulo kasugo mamunidaang pagi, maoy paagi sa kaluwasan. O, gisaway na ni Pablo rin ang sistema sa pagtuman sa napulo kasugo nga gidahom nga maoy paagi sa kaluwasan. Ingon si Pablo dili. Diha sa bag-ong pagi, diha na nila gituman kay kini nagahatag og kinabuhi. Busa pagtuo sa mga Hudiyo nga sa Badista na ang adlaw ipapulay. Busa gingon nila sa Kristo nga dili ka gikan sa Dios kay wa ka magbantay sa adlaw ipapulay. Ang sagang ni Kristo oro po ilang gigamit ning saganga. Pero niya ang rason ni Kristo dili rason sa mga Sabadista. Sa 5:17 ug 18 ingos Kristo. Ayaw ka mo paghuna-una sa Mateo. Nga miani ako ron sa pagbungkag sa kasuhan o sa mga propeta. Ako miani dili sa pagbungkag o dili sa pagtuman. E sa pagkatinod, sultihan ko kamo. Masamtang magalungtad pa ang langit o ang yuta. Walay pagkasailuan sa kasuhan, bisan o sa nalang kakudlit o sa katulpok nini. Hantod ang tanan matuman. Nagtuo man sila, good si Kristo, Berdoni, nga gilampas niya ang adlaw ipapulay. Busa, nag-ingos Kristo nga, ang iyang pag-ani, wala niya bungkaga ang kasuguan. Ila din gihuna-huna. Ang adlaw nang ipapuli nga, gianhian nga niya bungkaga. Nasaypan, nabasa na nato, nga na magtuman. Ang rason ni Kristo, nga ang iyang pag-ani, dili pagbungkag sa kasuan, pagtuman sa mga propeta. Kaya dili niya pagbantay sa kasuguan. Sa adlaw nga ipapulay, pagtuman sa mga propeta na kana ang iyang pag-ani. Nga naman, kay gitagna na nga dili na ipapabuhat pa ang pagpatuman sa adlaw nga ipapahulay. Unsay priba nga kining Mateo 5:17 hangtod sa 18 nasaypan nila ni pagsabot di ay sagang ni Kristo ang iyang pag-anhi walay kasuguan nga iyang nabungkag kay ang iyang pag-anhi pagtuman kadtong dili na niya pagbantay sa adlaw ipapahulay pagkarayo. Sa nakasulat sa Isaias Kapitulo 1, versikulo 10 hangtod versikulo 14, ato iagpas to kay Biblia Katoliko tumasahon kay oras na. Pamatian ninyo ang pulong ni Jehova, giingos pagpahayag, ang pulong sa Ginoo kamo mga pangulog katawhan sa Jerusalem, sama kamo sa taga Sodoma ug Gomora, nag-ingon ang Ginoo, walay dili alang kanako, daghan ninyo mga halad, ipulaan nako sa mga halad sa mga karnero, ngayong gisunog og sa mga tambok nga mananap, gilod nako sa dugo sa turong baka, sa nating karnero ug sa mga laking kandig. Sa King James Version nagbasa si Jehova bisultian ni. Gingon kinsay nagsugo kaninyo sa pagdala ni ining tanan, inisimba ninyo kanako, ayaw na kamo pagtunob sa akong templo kung magdala-dala pa kana, ayaw na kamo pagdala sa mga halad na walay kapuslanan. Wala ako'y gustos insinso dili ko dawaton ng inyong pagsaulog sa bag-ong bulan matupas Ginoo nga mo si Jehova sa King James Version. Sa adlaw igpapahulay o ang inyong pagsimba o ang inyong mga bagong bulan o ang naandan nga mga pangilin ngilad na alang kanako gisamukan ako gipulan na niini. Busa
tin-aw klaro kung asa ang gipasabot ni Kristo sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17-18, dili nagpasabot si Kristo dahil nga wala siya gibungkag sa kasuguan, dili tungod kay si Kristo nagbantay na sa adlaw hulay, kundi asa dapit ang wala bungkagan ni Kristo nga sugo, ang gisulti na nas mga propeta nga kasuguan, ang giingon di na nako dawaton ang inyong pagsimba kung magsaulog pa mo sa adlaw nga igpapahulay. Kinsay nagsulti? Mao ang atong Ginoong Yuba, ang Ginoo mo ay nagsulti. Kasi nagsulti, ang propeta nga si Isaias. Mao nang giingon ni Pablo ganiya. Gibasa ni Pablo Rome, sa ang pulong sa Dios sa 7:11-14, pag-abot sa bag-ong saserdote nga puli ni Melkisedek, nga maong atong Ginoo Kristo mo ay katumanan ang malaod usbon. Mao na nga pag-abot ana, kinsay nag-usab? Dili ra ba si Kristo mismo mo nag-usab ana? Si Jehovah ra ba ang Ginoo ra ba na yun? Di na nako dawaton. Mo na pag-abot ni Kristo sa unang sugo sa pagbantay sa alay, ayaw pagdala sa bisan unsang dadunon. Pero pag-abot ni Kristo, dadaanan ang imong higdaan. Dadaanan imong higdaan, hipusa na, lakaw na. Mo nang giingon ni Pablo, nga giingon gidestroy, gibungkag ang katong balaod asa nagihatag sa Dios ngadto ni Moises na ana ang pagbantay sa adlaw ipapahulay. Pag-abot ni Kristo, ang mga nagbantay sa adlaw pahulay nakakita nga si Kristo kaya mga tinunan, wa gyud magbantay sa adlaw igpapahulay. Di klaro mga kigalaan nga ang pag-ingon po ni Kristo nga wa kuman niya aron sa pagbungkag kay katong dili na niya pagtuman sa balaod sa adlaw ipapulay, gitagna na sa Isaias 1:6 hangtod sa 14 sa maayong balita Biblia nga gitambayingan sa mga Protestante o Katoliko nga eskola sa Biblia. Mao na nga mong pasabot nga gitangtangan namo kamo sa higot sa pisi na sa kabakakan nga gisunob ko ninyo ug ang pisi sa kamatoran mo'y among gigot kaninyo kay maoy plano sa Dios kang iyang mga sinugo nga puasa nga gamiton pagtangtang sa mga higot sa kabakakan aron ang pisi o doktrina sa kamaturan nga diya sa Espiritu Santo na wala na di ay pagbantay sa adlaw nga ipapulay. Among gipanginaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan mga kaigsonan niini o sa mga nagsunod karon niining atong programa Brad Brad Macarayo. Ug tuod kay miabot na ng oras sa ngalan na lamang sa atong magtutulo Mr. Tomas D. Inyo kining iyong alagad sa kanginan Evangelista Reverend Charlie Imenyo ug sa ngalan sa kauban nga Evangelista o Ministro. Kinusab si Brother Hermogenes Macarayo. Kinusab si Brother Romirama Camus. So, kiniusap ng inyong igsoon, Evangelista, Brother Juan Domino Mangalos, kinunin hangtod sa sunod higayon, sa samang tatna ug samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.